because there is no power that is greater than the power of God. Tama ba? Powerful atong mga kalaban, powerful na sila tanan, pero walay mas powerful kay Lord. Tama? So, join us right here, right now, the whole afternoon, up until later this evening, praying for the Philippines. Ladies and gentlemen, at this point, we will now begin with our first religious group that will be joining us tonight is our friends from the Kingdom of Jesus Christ. To offer prayer and songs of worship, let us all welcome as well KOGC Minister Mr. Elias B. Bolaño. Ako gihangyo ganan na pinisito ang atong matag-usak kaugalingon. 24/7 to Norte Vloggers. Sa atong nangitong amahan, Supporters. mga yubuka, pinagi sa mga pag-ampo, kung saman ang atong denominasyon o reliyon, o sa lang ang Diyos atong giampo, ang amahan sa langit. Sa akong gihangyo ganan sa pagtukod sa itong mga ulo, maadto ta sa pagpasalamat. Labing gamhanan o halangdon dalay ko namong amahan. Magbubuhat ka sa tanang butang ang among Ginoong Kristo. Niningtak na amahan sa kahabunon kami nagpaubos sa among kaugalingon ug among ipataas ang imong kamhanong pangalan. Usa ka higayon nga kami nagpasalamat kanimo sa tanan nimong kaayo pagka matinud-anon ug sa mga panalangin nga adlaw-adlaw nimong gihatag sa matag usa kanamo. Salamat o Dios sa gugma nga imong gitanom sa among mga kasing-kasing aron mahimong mga Pilipino nga adunay dagko o paglaom dili lamang sa among kaugalingon kun dili alang usab sa among kaigsunan ug alang sa among minahal nga Pilipinas. Salamat o Dios kay kami imong gitigom niining dapit karon nagkahiusa sa usa ka makasaysayon nga pag-ampo ug pagpangamuyo diha kanimo para sa among amahan sa syudad, among minahal na mayor sa Dakbayan sa Davao, former President Rodrigo Roa Duterte, nga karon naa sa The Hague, Netherlands, nakahiagom og pangdaog-daog ug walay hustisya bisan sa iyang pagkamaayo nga iyang gihimo dili lamang sa syudad sa Davao kundi sa tibuok Pilipinas. Hatagan nimo siya amahan og maayong panglawas, kusog, kabasog, taas ka kinabuhi kay imo pa siyang gamiton para sa syudad sa Davao City o sa tibuok nga Pilipinas. Kung dili namo makapot ang hustisya diri sa yuta, mangayo mi sa hustisya nga gikan sa langit nga imong ipakadaog diri sa yuta kay nagaingon ka sa imong mga pulong. Vengeance is mine, saith the Lord of hosts. O kami nagtuo nga sa dili manugay ang hustisya o kinaugan among maangkon. Among sa nagiampo ang among minahal nga Vice Presidente Sara Duterte nga gidaot og gusto nga dauton niining gobernoha nga ilang tanggalon o papason sa pagka-presidente, Vice Presidente. Amahan namo kami nag-ampo na kanimo nga hatagan padayon ka maghatag kaniya og kumplitong proteksyon sa iyang pagbiyahe sa Pilipinas, sa iyang pag-implementar sa iyang mga proyekto o plano sa among nasod o sa iyang pagbiyahe sa tibuok kalibutan sa pagkikimamat sa mga Pilipino abroad. Among giampo o kini kami ng aliupo nga walay daw tang tao daw tang espiritu nga makaduol o makasamo kaniya. Among kining gihinganlan pinaagi si mong gamhanang pangalang Jesucristo. Hallelujah. Apil usab namong giampo ang best friend ni Tatay Digong, ang among mahigugmaong pastor, Pastor Apollo Sikibuloy, nga siya usab karon naa sa kustidiya sa gobyerno. Nahiagom usab siya og inustisya, pagbutang-butang sa iyang pagkatao o
ug sa tibuok KOGC. Giyahan og proteksyonan mo siya amahan. Tagaan mo kabaskog sa iyong lawas, luyo ni ining pagsulay nga iyang giatubang karon. Giilakan namo amahan nga ang pagka-leader usa ka responsibilidad ug naghangyo kami sa imong balaang presensya ug gahom nga makiguban ka kanamo sa among tumong ug tinguha para sa among nasod nga Pilipinas. Ginoo, hatagan mo kami og lig-on nga integridad og pagpaubos sa tanan namong mga buhaton. Tabangi kami nga mulihok sumala sa imong kabubuton ug moalagad nga walay pagduha-duha. Hinaot nga ang among panaghiusa makahatag og inspirasyon og paglaom sa matag usa. Nag-ampo kami kanimo amahan espesyal sa pamilyang Duterte uban sa tanang adunay susamang pagtuo. Panalanginan mo aron mahimong mga instrumento sa pagtukod ug usa ka pangagamhanan nga nakasentro sa pagkamakadiyos, makatarunganon, hustisya ug pagkakalambuan sa among nasod. Sa mataghagit nga among giatubang, ikaw ang among kusog. Labaw sa tanan panalangini at ang tanang katawhan nga among kapwa Pilipino matag voluntaryo nga naghatag sa ilang oras og pagpaningkamot. Pabilin kami nga nakigiusa sa matarong nga tumong. Pabilin kami nga nagatuto